nga palihog nga manindog tang tanan as we come to the Word of God. I know we are all ready. Amen ba? No, natawa na imong tapad kung dagway ba na sa ready. Now, if you are first time karon, get ready gihapon kay dili gyud aksidente imong pag-anhi ani nga dapit because God has appointed this time na siya ihatag, na siya ipanalangin sa imong karon ug sa mga pirmi na. No, get ready to receive new things gikan sa iya. Amen? Amen. Let's all pray. Let's all bow down our heads. Let's close our eyes. Let's open our hearts. Hallelujah. Salamat kayo, O Diyos. Kining nindot nga kabuntagon, O God. Miski brown out, nindot gihapon, Lord. Tungod kay maayo ka sa mong kinabuhi. And you are in this place, Father God. Salamat kaayo, Lord, nga nagsugod na ka, O Diyos, sa imuhang pagpamuhat sa among kinabuhi. Pagpadulong palang gani namo di anhi, O God. Salamat kay Lord for the new things, for the dagko nga mabutang, Lord, nga imo ang prepare for each one of us, O God. Abliha mong kasing-kasing, Lord, mahimo ni siyang andam to receive, mahimo tambok nga yuta nga andam nga mo receive ug mahimo nga mubunga, O God, sa imong pulong and babag-o, Lord, amo ang huna-huna, O God. Aron, Lord, padayon na mong makita, Lord, ang imuhang plano sa among kinabuhi ug padayon na amo, Lord, nga makinabuhi, Lord, imong kabubuton dinhi kanamo. Ug kining tanan, Lord, among giampo, amo kang gipasalamatan, amo kang gipasidunggan ani nga dapit, O Dios. Sa ngalan Jesus, ang tanan mingon og Amen. Amen. Kusog sa nga palakpak sa Ginoo before tangam lingkod. Amen. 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 Hallelujah. Karon nga adlaw, no? This is the first Sunday of November. Hapit na mahuman ang 2022. No, parang kailan lang, no, nagsugod ta sa 2022, hapit na ni siya mahuman, no, 2023 na. No, pila na lang nagsugod naman og countdown para Christmas or New Year, no, but salamat gyapon ta sa Ginoo kay nata karon. Amen. No, nga naabtan ta, nakaplagan ta, nga naata sa presensya sa Ginoo, naata sa balay sa Ginoo. No, dili na himong sayon ang 2022 pero nahimo ni posible tungod kay gauban ang Ginoo sa atoa. Amen. Amen. So karon nga month igsono, we have this theme, thankfulness. Tangtanan mingog thankfulness. Pagpasalamat. Kinahanglan, no, ang for the whole month, no, mahimo natong masayran, mahimo natong mahimong mabutang sa tunahuna, ma-reveal sa tong kasing-kasing and mahimong lifestyle sa atong kinabuhi kining pagpasalamat. No, excited ta na for the whole month sa November. Amen. So karon nga taknaan, no, magisgot ta about gratitude. Gratitude, the right attitude. Kung balikon, gratitude, the right attitude. Ang pagpasalamat mo ang insakto nga batasan, no, kung Bisayaon pa na siya. Gratitude, the right attitude. Ato sa ni tagaan og meaning kining gratitude, no, kung may attitude manggod pamatasan na siya, no, dili na kay nato tagaan kanang og meaning, but kini lang gratitude. Gratitude, the quality of being thankful. The quality of being thankful. I think tara man po na din ha, so at least mabasa and I know ma-comprehend na nato, no? The quality of being thankful, pagpasalamat, readiness to show appreciation for and to return kindness. So pagpakita og appreciation og pagbalik sa kamaayo. Sa Latin, no, sa Latin nga term gitawag ni siya gratus, which means thankful or pleasing. No, pagpasalamat gihapon. It is also, no, feeling thankful when you are pleased, no, pagbati or pagpakita ni siya sa tong pagpasalamat sa dihang malipayon ta. Nalipay ta tungod nga by what someone did for you and also nalipay pug ka sa nahitabo nga resulta. So lain nga mga synonym sa gratitude, thankfulness, no, pero nabasa ni nako, thankfulness, appreciation, recognition and acknowledgement. No, kining gratitude igsoon, kining thankfulness, isa ni siya sa mga maingon natog universal, may tag universal, no, miski unsa nga kultura, miski unsa nga tawo, miski unsa nga
grupo sa mga tao. It is a universal nga response to anyone nga mahimo tang makarelate tanan. No, kining pagpasalamat sa dihang naay maayong mahitabo sa tong kinabuhi, sa dihang naay ning abot nga maayo, especially during at times nga in difficult times. Muna siya mahimong automatic nga pagbati nato kining mahimo tang mapasalamaton. Tama ba? No, whether no laki ba or bayi, lain-lain ta o lain-lain nga country or no, usaning gratitude, usaning thankfulness sa mahimong kitang tanan makarelate. No, mahimo tang kun day mo abot nga maayo, hay salamat Lord. No? Thank God. Kung naman tay nadawatan nga maayo gikan sa tao, salamat kayo brad, no? Salamat kayo friend. Salamat kayo dong sa imong gibuhat. Salamat kayo day or anak. No, so it's a universal language nga kitang tanan makarelate, kitang tanan mahimong nga wala tay angay kasupak ana, tama ba? No, but sometimes showing gratitude kining pagpakita nato mahimo tang mapasalamaton usahay dili kay siya instinctive, tag instinctive kanang kinatibukan ro siya automatic no, pero naay times nga maglisod no, naay usahay pugnan or maglisod ta nga mahimong magpakita of kanang recognition sa uban nga mga tawo. No, kay ato man ang hisgutan igsoon kining gratitude. Ato po natong makita po natong other face sa opposite niya which is ingratitude. No, kay I know as we go along ani atong word karon makita nato nga ang dili diay nga mahimong mapasalamat, mas mahimo natong ma-appreciate ang kinabuhi or pag-express sa gratitude kay dili nato gusto nga mahimo tang maabot sa lugar nga or mahimong mahitabo sa ato ang kinabuhi nga dili tang mahimong mapasalamaton no ato laning ipadayon. No, showing gratitude sometimes is dili siya instinctive sa uban nga mga tawo. No, kanang dapat untay pasalamat pero pugnan nato atong pagpasalamat. No, mo hold back ta, no? We withhold gratitude. No, kini sa psychology, no, study of kanang mind. No, dili ang gratitude ay dili lang siya mood or feeling. Dili lang siya emotion, but it is a trait or an attitude. Kinaiya. Amen? No, dili lang din siya pagbati. Kung kinaiya, naa kay ginapakita, naa kay expression, naa kay words, naa kay actions nga ikapakita. Dili lang feeling, but attitude pud siya. Kini sa First Thessalonians, the Word of God. In fact, the Word of God nagisgot sa 1 Thessalonians 5:16 to 18. Ni Ana ang Ginoo. No, ni Ana ang pulong sa Ginoo nga, rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances. Mahimo tang mapasalamaton sa tanan nga sirkumstansya sa atong kinabuhi. Sa tanang higayon sa atong kinabuhi. Regardless kung unsa na siya nga klase nga sirkumstansya. Regardless kung angay ba ta mo pasalamat or dili ta angay mo pasalamat. Pero gingon diri sa pulong sa Ginoo, giving thanks in all circumstances. Kitang maingon all. Tanan no, walay exemption. Walay gihatag dinha nga if, walay gihatag dara nga filter nga condition. But ingon dire, no, direct na ingon ang pulong sa Ginoo nga all circumstances. Kay ngano di ay, for this is God's will for you in Christ Jesus. Kabubuton sa Ginoo so dili lang ang psychology nag-ingon nga pagpahimong mapasalamaton is an act or is an action or is an attitude, but even the Word of God naghatag siya emphasis nga mo ni kabubuton sa Ginoo sa ato nga mahimo tang mapasalamaton in all circumstances. Kumusta ka ato ang attitude sa pagpasalamat igsoon sa ato ang circumstansya sa atong kinabuhi karon? Nahimo ba tang mapasalamaton? Or basin huna-huna ra ta nga nagpasalamat pero ang atong actions wala ning connect. No? Labi na nga sayon kayong mo express karong panahona kay na ang social media. No, kung unsa atong gibati nato ana nga second, pwede day nato nga pwede day nato nga ihanyag. Ditong para sa unang bagulbul lang tagamay mawala naman taud-taod. Pero karon nalang tay gamay nato nga reklamo, dali na lang kay nato nga i-express kay na ang social media. No, but kumusta ka ha?
No, nga mga anak sa Ginoo. Are we having the right attitude sa tanang circumstansya sa atong kinabuhi? No? Gratitude, ang pagpasalamat is the right attitude, igsoon. Sometimes being grateful or being in gratitude or being being grateful is intentional. No, kanang pilion nato nga himong mapasalamaton because we also have this tendency nga dili mapasalamaton. Kay labi na nga nay moabot lagi nga mga panghitabo sa atong kinabuhi nga murag sukwahi. No nga angay ta mo pasalamat pero dili kay taganahan mo pasalamat. Kinahanglan makasabot ka igsoon, kinahanglan mahimo tang moabot sa point sa tong kinabuhi igsoon that our life is made up of relationships. Kini magong pagpasalamat, it can affect relationships. Kay kini sa tong kinabuhi, we are all created with relationships. Atoa og sa Ginoo. Amen. Atoa og sa atong kaugalingon, that is relationship. Atoa sa atong pamilya. Ikaw sa imong ginikanan sa imong mga anak. Ikaw sa imong mga igsoon, relatives, ikaw sa people in authority nimo, imong boss, imong office mate, naa sa government, no, sa amon in authority sa imong kinabuhi, ikaw ug ang imong spouse, no, bana sa asawa, asawa sa bana. No, ato ang kinabuhi is made up of relationship. Ug sa dihang if we withhold gratitude, kining ingratitude, dili mapasalamaton nga kinabuhi, it can create gap sa aning relationship. Muna niingon ang pulong sa Ginoo nga, be thankful in all circumstances. Kaya muna kabubuton ni Lord para sa atoa. It doesn't only speak sa iyahang kaugalingon kita og sa Ginoo, kay dili lang magud ka na ato ang relasyon diri sa kalibutan. Amen? Kato akong gisgutan ganina, we're all created with relationships. Kung dili ta may mong mapasalamaton, it can create gap. No, naay void, unfilled space. Naay kung sa kuan pa siya, basta na kadugayan, mahimo siyang bungaw. Kung bungaw ka nang dako na gyud siya nga nag-separate. Una nga naay mga families nga dili kay sila close, tungod kay dili kay sila ungrateful, dili kay sila mo acknowledge sa gibuhat sa matag usa. Napato isa na ko kakaila nga siya nga nagdako siya nga dili kay sila gina-appreciate sa ilang ginikanan. Muna nagdako sila nga kanang strong ilang personality. Kaya nga naman dili gina-appreciate ang ilang gipangbuhat, mga discouragement. The reality of ingratitude igso natong expound na before nakoy tulura ka points karong kabuntagon. The reality of ingratitude is ingon ani, being ungrateful, sakit na siya. No, I mean it's painful, no, dili disease, no. It is painful nga mahimong ungratitude to someone, dili mapasalamaton. It's because dili siya neutral. No, kabati mo igsoon nga na kay gibuhat sa usa ka tawo pero wala lang sa iya ha. No, you have invested your time, you have invested your resources, you have invested your strength ana nga tawo, pero sa iya wala lang. Sakit siya, no nga usay mo kunta nganong masakitan man ta sa tawo nga walay gibuhat sa atoa, kay tungod lang sa mere fact na wala siya gibuhat, wala siya response sa imong gibuhat sa iya. Nga unta somehow deserving ka. Usay pud no kay mahimo man gud pong kiwapod paminawon kung kag pasalamati pud ko. Wa man jud ka appreciate nako oy. Pero di ba kiwa man siya? No nga, kurag mangayo ta ba? No, kiwa siya nga, grabe, wa po'y pasalamat din ha, wa man jud ka appreciate sa akong gibuhat. Kay nga naman, no, kita nga nahimo nga, ning buhat, no, kita nahimong rag somehow recipient sa ingratitude. Mahimong nahimong big deal sa ato, pero sa other party, wala lang sa iya ha. Usay, matubag ba kita, insecure ba nimo? Mangita jud ka og mangita juga og validation sa imong gibuhat. No, buhat lang kay mo man ka na imong gustong buhaton. Ano mangita pa man jud pasalamat. Pero sa ato ang part nato, no, masakitan ta tungod sa ingratitude nga atong nadawat. Tama ba? No, sakit o dili? Sakit no? No? Unsa
Gibuhat no say ang kining ato ang unsay kung dili lang siya kining ingratitude, it's lack of words man guni siya god kanang walay gibungat nga words, response in silence. Although nay usahay po ningon ani. Nay gibuhat pero instead of saying thank you nangitag lain. Kana bang nakagihatag niya, usa man ni yellow man ni walay blue. Ako man ni favorite color. Nagdala lagi kang pagkaon pero perti pong gamaya. Ana ba? No? Uy, lang ka na nako gihatag nimo flowers. Tulura po nimo gihatag way bouquet din ha. Ano ba? Instead nga mahimo kang mapasalamaton sa imong gihatag, mo say thank you ka, mangita paglain. No? Ako lang nang ipakita sa ato sa kinatibukan nigson kay later magisut mo ta about gratitude, no, the right attitude. Ba ako lang ipakita sa ato nga the other side ba nga dili siya, it is very wrong to be in gratitude. Dili mo bitan niya ang ingon sa pulong sa Ginoo nga this is the will of God nga mahimo tang mapasalamaton at all times kay dili niya kabubuton nga dili ta mahimong mapasalamaton. Dili niya kabubuton nga magkinabuhi ta sa kinabuhi nga dili mapasalamaton, ungrateful. When we are the victim or the recipient sa ingratefulness or ingratitude, big deal siya sa para sa tuwa, no? Obvious, no, nga wa ta na appreciate, but unsahay invisible sa other party or sa sa offender. No, wala lang sa iyaha. Unsahay we are offended in a way as if the offender is wala siya naka-feel of something or insensitive siya. Unsahay mo ingon pa gani mahimong defensive ning offender, no nga mapasalamat man ko sa sulod, no, grateful man ko, lipay man ko sa sulod. Pero sa akong susulod sa akong kasing-kasing. But you know what? Unexpressed gratitude is expressed as ingratitude di ay. Kung dili din nato i-express atong pagpasalamat igsoon, sama ra na nga wala ka nagpasalamat. Nakuha na to igsoon? No, it is an attitude manggod. It is an expression. Kung di din nato i-express kay nara sa tong heart, it also means ingratitude na di ay. Amen? No? But as sa tuwa sigurong point sa tong kinabuhi karon kwanta ba nga na siguro inaabot nga point nga kanang matagam ta unsahay nga mohatag sa usa ka tawo nga dili mapasalamaton, no? Kay kini magong unsay mo abot ta no sa tagam nga makawala tagana nga ning tabang ta sa ubang tawo pero dili mapasalamaton. But as we all know, as followers of Jesus, we are required to extend help. Tama ba? No, even ang mga tao nga dili kay balo mo pasalamat o dili kay balo mo acknowledge, mo recognize, mo appreciate, no, kana ba may tag taken for granted, no? But as followers of Jesus, we are required to extend help. Mahimo tang generous regardless how people respond. Nabitaw ta sa atong purpose nato to love God and to love people. But looking to the other side, ani nga mensahe igsoon, as also God's people, we must show gratitude. No, because it's easy to help people who are grateful. Tinuod ba? No, nindot kay mutabang sa mga tao nga mapasalamaton. Amen? No? Kining ingratitude, mo live ni siya mark igsoon. Muni kinahanglan ma-aware gyud ta ani. Nga, we must express good gratitude at all times kay kung di bitaw ta mahimong mapasalamaton, it will leave a mark to someone. Adi lang ko adto niya kay sama to siya tabangan. Nga mura magwala ra sa iyaha, tabangan bitaw. Mura magyapoy ginabuhat. Kuan pa ta kanang sanay kanang wala magyapoy batasan. No labi na ning sa mga ginikanan, no? Labi na ning mga batan-on karon, no? One way nga mahimo ta nga makahatag og impression or mahimong panalangin sa ato ang balay, labi na kung dili magtotoo inyong ginikanan, mahimo mong grateful sa tanan nilang ginabuhat para sa inyoha. You must show gratitude sa ilaha. Kay unsay ning ato ang huna-huna manggod, syempre ginikanan man mo.
So dapat mubuhat jud mo ani. No? Dili di ay, but we must show gratitude because our hearts naturally igsoon, our hearts is na kanang ang kung ibutang mo our hearts are gravitated towards recognition and gratitude. Atong hearts humok kaayo sa dihang makadawat ta og recognition o gratitude. Dali ra kay ta makawin og tawo. Dali ra kay nato makuha ang heart sa usa ka tawo if we show them gratitude, if we recognize them. Muna mga anak, kay balo na mo sa inyong buhaton sa inyong ginikanan. No? You must express to them ang inyong pagpasalamat sa ilaha. Ang ilahang labor para sa inyuha. Yes, no, ginikanan sila pero volunteer manggihapon na sila sa atong kinabuhi. Tama ba? No, pwede man sila di mo tabang sa anak. Tama ba mga ginikanan? Laba mo option ana? Na ano? Pero ato gyapon ang gihatag atong time, atong love sa ilaha, ang atong sakripisyo. Muna mga anak, no, or even gani sa mga spouses, no, sa mga magtiayon, sa cell leader, cell member to cell leader, we must show gratitude. Amen? No, dili ta nang ingratitude. So tulo ka point ani karong kabuntagon is about gratitude. Number 1 is gratitude is the attitude of the mind. Attitude siya sa huna-huna. The attitude of the gratitude mindset. No, kay kini magong pamatasan man gud nga mahimong mapasalamaton, pamatasan ni siya sa atong huna-huna. It teaches us the importance of looking at the good from every experience. Sa dihang natay mapasalamaton, sa dihang atong huna-huna natay attitude nga mapasalamaton, we tend to look at the good things in every circumstansya ug mahimo tang mapasalamaton ana. Through this mindset, no, we learn nga we can use the good or even ang bad sa atong kinabuhi and mahimo ni siyang magamit nato nga mahimo tang mo mature. Sa Romans 8:28, for all things work together for good. Amen? We know that God causes, now Romans 8:28, NLT ni siya nga version, we know that God causes everything to work together for the good of those who love Him and who are called according to His purpose for them. Kung sa dihang, ang attitude na to, sa to ang panghuna-huna, if we set our minds, ang mahimo tang mapasalamaton igsuon, regardless kung naay mga maot nga panghitabo sa tong kinabuhi, if we have the right mindset, pangitaon yun nato ang maayo ana nga sitwasyon. Dili ta mo lose focus sa mga dautan nga nahitabo. Instead of counting the unanswered prayers, instead of counting ang mga maot nga panghitabo sa imong kinabuhi, if you have the right mindset, you will count the blessings. Ug maimong makita nigsuon nga daghan day kay panalangin ang Ginoo nga gihatag na sa tua. Amen? If we just have the right attitude, no? Gratitude, no? The mindset of gratitude sa ato ang huna-huna. Sa Jeremiah 29:11 kay balutan na nga for ni ana si Lord nga for I know the plans that I have for you. Say sumpay ana. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Naatay kaugmaon din na sa Ginoo igsoon. Naatay nindot nga future din ha sa Ginoo igsoon. If we have that mindset, if we have kana nga promise sa Ginoo sa tong mind, we will not lose focus anang plano ni Lord for us in the future. Tungod lang nga naay maot nga nahitabo karon. Amen? No, we tend to lose focus on the beauty sa plano ni Lord. Kay katungod lang kay gipapaabot ta. Kay tungod kay di ta kabalo mo paabot. Katungod kay kapoy na tagpaabot, we lose sight on the beauty sa process ni Lord because we tend to look only on our own self-interest. Sa ato lang kaugalingon nato rather than the purpose of God. I-shift din nato atong huna-huna igsoon. The mindset of gratitude. Amen? Kining usahay nga maabota sa tong entitlement bitaw. No? Usa sa mga example anis kining mahimo tang somehow rag pa-victim ba.
Kini bitong entitled ta nga naghago gud ko nganong wala man ko ingon ani. Nangalagad man ko sa Ginoo ngano wa man ko ingon ani sila noon nga wala sila nangalagad sa Ginoo nganong nakadawat man sila ingon ani ako man galisod gihapon. Entitlement, no? Pa-victim ta ba? But we must change our mindset igsoon. Wala lang kakahibalo no kini nay mga pagpaabot ni Lord sa ato no? Working His plans silently ug kita wala ta naglantaw ana nga at atong mindset is clouded. Wala ta naglantaw sa plano ni Lord. Gilantaw lang nato ang mga unanswered prayers nga kanang gusto nato the way we intend it to be. Wala unaware lang ka igsoon, unaware lang ta igsoon that we are really getting there. Nagpadulong na gyud ta. Nagatubag na day ang Ginoo sa atong mga answers. God is working na di ay. Ato alang is-change nato ang atong panghuna-huna. I-change nato atong mindset. Mindset of having gratitude. Mapasalamaton. Philippians 4:8. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Muna'y mahimong mo dumala sa tong huna-huna igsoon. Dili ang katong mga mga wala. Usahay mangita mong utag wala. Naa unta pero dili ta mapasalamaton sa naa. Mangita ta sa wala. Muna change ang mindset. Inayong tapad, change your mindset. Shift your mindset. Ikaduha, gratitude, kung naay mind, napunay heart. Gratitude is the attitude of the heart. Sumpay na ni sa igsoon, somehow connected ni sila. But ang heart, sa dihang magsugod na ni siya sa huna-huna igsoon, ug mo flow ni siya sa tong heart, dinhi na mahitabo ang ingratitude or nanan dinhi makita ang pag-express nato sa unthankfulness. Because gratitude is the language of the heart. Ang pagpasalamat igsoon mo ni siya lingwahe sa tong kasing-kasing. Whatever unsay nahitabo sa tong kasing-kasing, mugawas ni siya through attitude. It will be expressed through sa tong pagpasalamat. Niingon bitaw si Apostle Paul sa Philippians 4:11, ni ana siya dinhi. Nagisgot siya about contentment. Nagisgot siya about having the right heart sa iyahang kinabuhi. Ni ana siya, I have learned in whatever state I am, therewith to be content. Nakakaton ko nga kung ahamang ko plastar sa Ginoo, I will be contented. Mahimo kong makontento, mahimo kong mapasalamaton. Mahimo na kong i-maximize kung asa ko karon, kung miski dili pa ta ganahan nga naata ani nga dapit ikson, but if God allowed it nga naata diri nga dapit, maximize it para sa himaya sa Ginoo, and the Lord siya na mismo mo mohatod sa atoa sa next level sa atong kinabuhi. All we have to do is to have the right heart ana nga season sa imong life. Have the right attitude, no? Gratitude, no? Gratitude of being, the attitude of having a grateful nga heart. It takes faith, no? It takes faith to thank God for circumstances that we do not understand. Amen? Gingon din sa Proverbs 4:23. Proverbs 4:23, watch over your heart with all diligence, for from it flows the springs of life. Napay sa lain nga version, for out of it are the issues of life. Muna atong gwardyahan atong kasing-kasing. Kumusta ka atong kasing-kasing karon? No, nana ba yung mga issues? For out of the abundance of the heart, unsay giingon sa word of God? Mugawas sa tuang baba. Mo express siya sa atong baba, mo express siya sa atong actions. And whatever kung nahimo nang ungrateful atong heart, walang taning saba, mugawas ra bagyo na siya. Muna
let's be careful sa atong kasing-kasing. So whatever issues ana, kinahanglan ma-deal na nato atubangan sa Ginoo. Basi nahimot ang bitter sa life. No? Pait na lang jud kaayo ang kinabuhi. Bubitaw to ganina no nga ang ingratitude gitagaan kag mansanas mangita pa jud kag mangga. No, because issue na siya sa kasing-kasing. Natay mga gipangita nato nga dili ta gana, natay gipangita nga wala naabot. Kay nga naman disconnected na di atong heart. Luke 6:45. Good people do good things because of the good in their hearts. But bad people do bad things because of the evil in their hearts. Your words show what is in your heart. No, sa amplified ni siya nga version, from out of the abundance of your heart, the mouth will speak. Your words show what is in your heart. So makita din nato igsuon unsay ang state sa tong kasing-kasing pinaagi sa tong actions. Kumusta ka tong actions? No, basin pareta to sa akong gi-illustrate ganina nga, thankful raman ko sa akong heart. That is a lie. Kung di na to nang ma-express sa insakto, muna siya tinuod nga naitabo sa tong kasing-kasing di ay. Amen ba? No? So do not let discontentment steal the joy of your salvation. And kung dili bitaw nato based sa experience igsoon as I deal sa mga tao, mga mga batanon, kung nanay discontentment sa usa ka kasing-kasing, mulid na siya sa doubt, mulid na siya sa faithlessness sa promises ni Lord, mulid na siya sa kabalaka, ang iyang hunahuna na lang is to get, permi na lang ang damgo, aha naman akong damgo Lord, ana-ana na, and kung di niya makuha, it will lead them sa sinfulness. Mukumit na siya sa naman siya nakontento sa Ginoo, nangita na lang siya lain niya, ikakontento niya. But as we all know, sin, dili gyud ka makontento. Amen? No? So watch your heart. Inaim tapad, watch your heart. No, kay ang gratitude is the attitude of our hearts. And last, diri ko mo end, diri ta mahimo nga mas mag-focus po. Diri ikatulong nga point is gratitude is the attitude of a true follower of Jesus. Gratitude is an attitude of a true follower of Jesus. Having an attitude of gratitude makes us better leaders. Akong balikon. Having an attitude, kining mapasalamaton, nga kinaiya, maghimo ni sa atua nga mahimo tang better leaders. It is one trait of a good disciple, kining gratefulness, mapasalamaton. Dini sa Luke, na-copy ang kan. Sa Luke chapter 9, I think 9 ni siya. Okay. Luke chapter 9, verse 11. No, kini siya, nagisgot ni siya about the 10 lepers. Kisa may basa na aning sa 10 lepers. Sakto ba ko? Luke 17. Luke 17, sugod ta sa verse 11. So, diri nato makita igsoon, ang kinabuhi sa usa ka mapasalamaton nga tawo dinha sa Ginoo, because when you are in gratitude dinha sa Ginoo, you will be grateful sa kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Din is a story about the 10 lepers. There is a verse 11, sugod sa verse 11. Ingon niya, now on his way to Jerusalem, no, si Jesus nag-travel siya. Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. Mitag Samaria and Galilee gani, nanani siya sa, ako na siya na-research, nanani siya sa remote na nga area, kanang secluded o kanang layo na nga area, kanang sudluno na nga dapit, kaya nana siya sa border sa Samaria, meaning sa lugar sa mga Samaritans, and sa lugar sa mga Galileans, or sa mga Hudiyo. As we all know, by culture o kining politically, dili ni sila magkasundo. But si Jesus, nag-travel siya padulong adto nga dapit. And as he was going into a village, 10 men, no, who had leprosy met him.
Kini mo kinabuhi sa usa ka leper igsoon. Dili sila patay but they are deprived of living. What I mean is that dili sila patay, buhi sila, pero dili sila makatarong sa pagkinabuhi. Kaya nga naman, no, they are living in pain, no, kaya ilahang they have this skin disease nga kung kita man gani sa normal nga nay kahimtang, masakitan ta kun nay mahitabo sa tuang panit, sila wala na sila mabatian nga kasakit sa panit nga nagka-deteriorate nila, no, magkatangtang man naginahinay ang ilang panit. Magka-deteriorate na ilang lawas, pero di na nila mabatian nga pain. But they are living in pain tungod kay they are suffering through rejection and isolation. Labi na ato nga time, no, sa karaan nga ani nga time, no, ni Jesus, dili pwede sila nga masago, no, they must be secluded sa usa ka lugar. They must be secluded sa usa ka community. O kini siya nga naadtuan ni Jesus, he was going into a village na ay pulo kabuksang lahon nga ning tagbo sa iyaha. Kung yung ning tagbo, layo pa, no, kaya ningon din nga, they stood, no, sa verse 12, they stood at a distance. Sa layo pa lang gani, nakitaan na sa pulo kasang lahon si Jesus. They recognized him. No, tingali, nagtabo ni sila sa ilang nawong, kay di sila, maulaw sila nga ma-recognize, maulaw sila makitaan nga, nagsuroy-suroy sila. And sa verse 13, ana siya din nga, and they called out in a loud voice. So diyang na sila sa layo. I don't know pila ka meters. But ilang gitagbo nila si Jesus, na-recognize nila si Jesus, ug niingon nga, Jesus, Master, have pity on us. It's very unlikely nga sa mga dili followers si Jesus, ning tawag sa yag Master. Kaya kung mabasahan na ang Bible igsoon sa New Testament, ginatawag lang nga master si Jesus ay mga disciples o siyang followers. Tama ba? Pero kini sila clearly, di ni sila followers si Jesus. Pero tungod sa mga kadesperado nila, nanawag sila, ilang gi-address nila si Jesus as master silang life. Kaya nga naman, kahibalo sila nga si Jesus lang mo'y hope silang kinabuhi. Jesus is the only shot that they have para ma-restore back ang ilang life. Amen ba? No? Padayon time, they called out in a loud voice saying, Jesus, Master, have pity on us. Ug sa diyang nakitaan sila ni Jesus, when he saw them, he said, go. No, wala sila giingnan nga, go away. No, kay tingali, all of his life, muna ginaingnan nga, linya sa ila, kung makita nga tao sa ila, no? Go away. Pero si Jesus, wala ni istorya ana. Ningon na siya, go and show yourselves to the priests. Lakaw o pahingil, pakita, ano sa Bisaya, pahingilin? Pahiling. Pahiling ngadto sa pare. Kay kini di ay nga custom igsoon, kini siya nga, according sa balaod, sa diyang nakay skin disease, sa diyang after ka ma-isolate, no, nga nagsakit ka, i-isolate ka, sa diyang para nakay clearance nga, makabalik na ka nga to accustom with the society, para mahimo na kang makahalubilo sa mga ubang katawhan, makakuha kag clearance dito sa pari. I don't know nganong dili sa doktor, nganong sa pari man, pero mo sa ilaha sa balaod nila. No, nga para ma-sure yun, nga naayo na ka, cleared na ka nga makihalubilo, magpakita ka sa pari, na clearance certificate, guro, nga ikuan, ihatag. But inana instruction si Jesus. No, daghan kay at stake ato nga timing son, kay basin pa lang, dito mahitabo, magpakita sila sa pari, no, nya, wala day pa siya naayo, makasabaan sila sa pari. Pero anyway, sa same nga verse, niana siya nga, and as they went, ning obey sila. No, sa verse 14, without any hesitations, as they went, meaning as they obey Jesus, as they obey the instructions of Jesus, they were cleansed. Naunsa sila igsoon? Naayo sila. Salamat sa Ginoo. No, kay nakuha nila ang milagro sa ilang kinabuhi. Kay tungod kay ang Ginoo mohatag magig milagro. Amen. Sa diyang mo-obey ta, sa diyang naatay faith, ang Ginoo milagro gyud sa atoa. But there is a plot twist. Matag plot twist gani, no, ganan mo ang mga salida nga abi nimo nga siya nay killer pero dili di ay. No, nga naabay twist nga abi nimo nga nahumanan na pero naa pa di ay.
nabuhi pa di ay, warag si Cardo ba no, kapilan siya nga na plot twist, bang abi ni mong namatay na si Cardo, pero nabuhi pa yun ay siya. Na plot twist. Ang kini nga story, na po siya twist sa yung story. Sa diyang nangaayo sila, sa verse 15, no? One of them, when he saw he was healed, he came back praising God in a loud voice. Pilag ito kabuok sa lahon ang naayo? Pulo, but pila ra kabuok ang ning balik? Pila ra ang ning show of gratitude? Usara. One of them, when nakita niya nga nakadawat na siya og milagro sa iyang life, wala siya dayon nga niadto nga balik na siya sa iyang pamilya niya, ning halog siya sa iyang asawa, sa iyang mga anak, ning trabaho din siya balik. But unsa iyang first niya nga response? Ning balik siya ni Jesus. Ning balik siya ni Jesus nga mo'y ning restore sa iyang destiny, ning restore balik sa iyang life. Wala siya ning after dayon, wala siya ning run after sa panalangin, sa gift, sa blessing, but ning balik siya sa naghatag sa restoration sa iyang kinabuhi. That is showing gratitude igsoon. Amen? Nga na siya, he came back praising God in a loud voice. He even literally, he threw himself at Jesus' feet and thanked him. Meaning wala na siya nag-social distancing. Atong sa sugod, no? Nanawag sila ni Jesus, social distancing pa. Master, help us, heal us. Pero sa dihang nakadawat na siya sa iyang milagro, in gratitude, ning duol siya ni Jesus, ning halog siya, nagpasalamat siya. Remember nga, nag-iskot ko ganina about feeling ingratitude creates gap. Nakainomdo mo na sa inyong notes. Kining dili mapasalamaton mo, create ni siya bungaw, mo create ni siya gap, mo create ni siya space in any relationships. Kini sa iyang gibuhat igsoon nga ning balik siya dinha sa Ginoo, nagpasalamat siya sa Ginoo. Iyang gi-close niya, iyang gi-feel niya ang gap pinaagi sa pagbalik sa Ginoo. Nahimo lang nasirado, wala nahimong kay katong sa sugod na may gap. Basta diyan balik siya sa Ginoo, ang na-restore po iyang relationship din na sa Ginoo through the gratitude nga iyang gipakita. Kini siya no nga wala lang siya nahimo nga nakontento lang siya nga nahimo siyang grateful sa iyang sulod kay tingali mo ingon siguro ang uban nga 9 nga lepers nga mapasalamaton man pud mi. Pero aha man sila, no? But ang gibuhat sa one man, wala lang siya nakontento nga feeling grateful siya. Unsay no feeling grateful lang ta, but he demonstrated his gratefulness. He expressed his gratitude. Iyahang gipakita, iyahang pagpasalamat. Pinaagi sa pagbalik sa Ginoo. As much as excited kay siya nga makitaan balik yung pamilya igsoon, giuna niya nga ni-express siya pagpasalamat din sa Ginoo. And to take note, same nga verse 15, he was a Samaritan. Dili gani siya Hudiyo igsoon. Mitang dili Hudiyo. Tingali, katong 9 kabuok Hudiyo, Galileans, kababayan to siya ni Jesus. Kininong Samaritan nga outcast, he was living in rejection yun all his life. Monoy nakakita, monoy nahimong nakasabot that kinahanglan, he needed to respond ang nadawatan niya nga panalangin siyang kinabuhi. Siya no'y nakasabot. So dili din siya nagmatter di ay kung kinsa ka atubangan sa Ginoo or kanang estado nimo sa imong kinabuhi. Nagmatter ni siya kung nakasabot bata sa ato ang pag-express sa gratitude nato atubangan sa Ginoo. Amen. Verse 17. Jesus asked, we're not all 10 cleansed? No, tana si Jesus. Although man ni siya I know wala nag-expect si Jesus og tubag bang de ang 9. Mura siya naka-observe lang ba oy time pa sa nagamay man. Daghan man mo ganina, murag ikaw ra may usa. No, out of ka lang mura pag kung sa mura po lagi sa ginikanan nato nga kung dili mapasa oy kinira wala man kay ana ba no usay kana lagi nga makasabot ta sa expression ni Jesus sa iyahang response niya nga oy nganong usara man kabuk ni balik.
Di ba? Unsay kita pud tawo, inana pud ta, oy, wa jud pasalamat, pero inana ba? No, but dinani na-observe niya, where are the other 9? Because nakita niya, na-observe niya that there is something missing. Someone is missing. There is incomplete sa nahitabo nga pag-bless niya, pagpanalangin niya sa pulo kasanglahon. The 9 lepers, igsoon, they have missed the moment, the opportunity nga unta ma-close or mahimong ma-fill in nila ang gap sa ilang relationship sa Ginoo. Ito kaya naglantaw sila sa ilahang panalangin ra. No, but they missed their opportunity to come fully to Jesus without walls. Nga unta, their destiny, the entire life was changed, that they are ungrateful. Aha ka sila. So verse 18, has no one returned to give praise to God except this foreigner? No, kay kato lagi, Samaritan siya. So verse 19, then he said to him, rise and go. No, istorya na po siya, aning word nga go. Pero lahi na. Wala siya ingon nga, maayo na po ka. But ingon siya, rise and go. Your faith has made you well. Kompleto na imong nadawatan nga panalangin. Kung salain pa nga pagkastorya. Kaya naman, ning balik siya din ha sa Ginoo. Because again, and so on, our feelings of gratitude, it cannot connect din ha sa Ginoo. Feelings lang, di na siya makakonect sa Ginoo. Kinahanglan, it must be expressed. Mapakita gini siya sa tuwa. Amen ba? No, kumusta ka ha atong attitude of gratitude igsoon? Especially sa gibuhat, tanan nga gibuhat ni Lord sa atong kinabuhi, tanan kinatibuk-an nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, are we creating gap? No, pinaagi lang kay ingratitude, natay gipangita nga wala na hitabo sa tuwa, natay ang naabot sa tuwa di nato gusto. But what if kana mo atong gikinahanglan, dili ba ta makapasalamat sa Ginoo? Because unexpressed gratitude igsoon may indicate pride. Kana bang self-sustainment na ba? No, kundi di ta mahimong mapasalamaton igsoon basin abi nato nga kaya ra nato nga kita-kita lang. No, maabot na ang pride sa to one, usay makathink ta nga we can accomplish many things without help. But you know what? Imposible gyud nga walay help nga gikinahanglan nato. Even ang mga tao sa tong palibot igsoon, we need help. Muna, we owe them our pagpasalamat. We owe them our expression of gratitude. We owe them recognition. I-recognize sa lekson. Dili ingon sa tago lang. Dili lang nga ato ang ipanghinambog lang sila sa ato ang ubang mga tao pero atubangan niya dili nato na i-express sa iyaha. Express it igsoon. Do not be silent sa imuhang pagpasalamat. Amen? No, be the one. No, sa ato ang kuan nato about the 10 lepers, aha kataad to. Kita ba ka atong usa or nabilong ta sa 9? No, ato nang ma-evaluate nato karon nga sa ato ang kinabuhi as a Kristohanon, let's be like the one who went back to thank the one and to thank the people. No? Kaya kini, di lang siya nagisgot about Ginoo, but even ang mga tao nga nagpalibot sa atoa, nagtabang sa atoa, nagsuporta sa atoa, nagpraise sa atoa, nag-encourage sa atoa, nga nagtabang sa to to move forward. Kinahanglan ni express nato atong pagpasalamat igsoon. It must be our attitude as Kristohan, labi na nga mga anak ta sa Ginoo. Amen? No? So kung wala man ka nakapasalamat, then sa mga tao, sa imong palibot igsoon, sa imong sa leader, mama, papa nimo, do it. No, kung minus ka nga pasalamat kay maulaw ka, medyo corny, dikiwa, ayaw igsoon. Do not create gap sa mga relationships nimo. Close it, pinaagi, i-fill in na siya, pinaagi sa gratitude, pinaagi sa pag-express sa imong pagpasalamat, pinaagi sa pag-acknowledge sa ilang gibuhat nila sa imo, and especially in gratitude din ha sa Ginoo igsoon. Amen? No? Ang gratitude igsoon is the right attitude.
Amen. Naka-receive ba ta karon nga morning? Kung naka-receive kay Igsoon, palakpaki ang Ginoo. Hallelujah. Before akong ihatag ni Pastor, let's all close our eyes. No, pasalamat ta sa Ginoo. No nga naata in the right place. No, kung naaman ta nga naabtan ta nga ungrateful ta, daghang tag reklamo sa mga maot nga panghitabo sa tong kinabuhi, maot nga treatment sa uban or unsa ba kay mga, but we are in the presence of God. We are children, we are people of God, and we have this opportunity nga makorek atong hearts, ma-renew atong mind, that we must have the attitude of gratitude sa tanang sirkumstansya sa atong kinabuhi. Hallelujah. Let's all pray. Let's close our eyes. Hallelujah. We thank you so much, oh God, for your word today. Salamat, Lord, nga karon nga imong pulong, oh God, your word, Lord, nga nag-receive sa mo, nagbuo, Lord, og new things, gikan nimo, nag-remind sa mo, Lord, of a life of gratefulness, of having the right heart, the right mind, oh God, to see things, the right heart to receive things. Salamat kay Lord, Holy Spirit. As we continue, Lord, our walk with you, padayon, Lord, nga makita, mahimo ming mapasalamat, oh God, especially dinha nimo, especially sa mga tao, Lord, nga in support sa amo ang kinabuhi. Thank you, Lord. Bless your word today, Lord. It will not return to you empty and void, but it will return sa imo, Lord, nga mo mahimo nga ma-accomplish, Lord, ang imong purpose sa among kinabuhi. Thank you, Lord. In Jesus' name, ang tanan maingon og amen, amen, amen. Palakpakan nato ang Ginoo, igsoon. Palakpakan nato atong magwawali. Pastor Evan, thank you. At karon nga bulan sa November, atong gihisgutan ang Thanksgiving. Because this is the second month before mo end ang 2022. End sa year. O sa mga churches karon, gikuan gyud ang pagpasalamat. So, I know nakadawat ta maigsoon. Ang pagpasalamat bitaw kinahanglan nga kinaiyaho nato kay mga Kristohanon ta. Kay kabubuton sa Ginoo nga mapasalamaton ta. Gusto lang nakong kuan kanang ipaabot sa inyo ha nga kining atong pagka-faithful, atong pagka-matinud-anon sa pagsimba, matinud-anon sa bulaton sa Ginoo, usa ni siya ka-expression of thanksgiving. Kaning pagdedicate nato atong life para sa Ginoo, usa ni ka kinaiya sa pagpasalamat. Kay sa wala pa ko makristohanon, ungrateful kay ko. Kita tanan sa wala pa ta makabatog Ginoo sa atong kinabuhi. Di gyud ta kaayo. Wala ta kaayo aning kinaiya nga mapasalamaton. Makapasalamat lang ta kung dunay maayo, di ba? Pero kung dili na maayo, magbagulbol. I pray nga walay mga Kristohano nagbagulbol sa social media. Walay mangaway sa social media. Tungod kay dili na siya maayong testimony para sa atoa. So wala pa tayong Kristo ng balik na ko, dili yun tayo mapasalamaton. Ano man, ang atong gitanaw maayo, dili nato matanaw ang dili maayo nga. Dukudo na untay gusto sa Ginoo ipakaton sa atoa. Pero sa diyang na Kristohanon ta, ugmaro nato ning kinaiya sa pagpasalamat. Ang tanan ming ugmaron. I-develop nato ni nga pagka mapasalamaton. Nag-ingon si Pastor Evan is magsugod sa una-una. Then maabot sa kasing-kasing, dayon i-action. So, balik ko na ako, magsugod atong mind nga, yes, sa tanan nga akong abuton, magpasalamat ko. Bisag dili maayo, kay dunay di ay something good di anang dili maayo nga akong na-experience. Dunay lesson ang Ginoo sa ako. Kay ningumod ang Biblia, in everything, sa tanang circumstansya, magpasalamat ta sa Ginoo. Wa ko kabalo sa circumstansya nimo. Wa po ko kabalo kung nakapasalamat ba ka.
Basig nagbagulbol ta, basig nagreklamo ta, dili na mao insaktong kinaiya sa usa ka Kristohanon. Amen ba? Ang pagka-faithful sa Ginoo usa ka demonstration sa pagpasalamat. Abi niyo igsoon, kaning 10 lepers bitaw nganing balik. Mahulagway nato sa atong kaugalingon. Pila ka ang giayo sa Ginoo panahon sa encounter? Pila ka ang gibag-o sa Ginoo panahon sa encounter? Pero pila ka ang nagpabilin? Pila ang niya karon dire? Misimba kay nagpasalamat sa Ginoo. Bisag daghang kay problema, wala gitan ang problema kon gilantaw ang gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Pila ka? Unang ang Lord ng utana, dili ba pulo man ang naayo? Nganong usa ra may mibalik? Nganong ikaw ra may niya? Ang uban wala naman mo balik. Wa po ko makibalo kung sa ilahang mga rason. But this morning, egsaon, abi nimo, kining kinabuhi ni Pastora is a thanksgiving to the Lord. Kaning hul na ako nga pag-serve sa Ginoo is a form of thanksgiving. Kay ako once was a leper. Kani adto ako sanglahon. Ikaw og ako sangla ta. Ang sangla hulagway sa sala. Ba't gipunit ta sa Ginoo? Gihugasan ta sa Ginoo. Huwag ang atong pag-anhi dire, pagpasalamat niya dako na kayo nag-portion sa heart ni Lord. Nalipay na kayo si Lord, gani ka. Kaysa mong pagsimba, nakapasalamat ka. Let's develop this attitude. Kini nga attitude igsoon, gusto sa Ginoo nga i-develop nato. Lord, salamat. Salamat bisag yun ani ang giabot sa kong kinabuhi mo kung giluwas. May mas importante katong dili maayong nahitabo o kanang nahitabo nimo nga kaluwasan. It's very important to God ang salvation nga imong nadawat. Murang naawit na gayon, how can I say thanks for all the things that you have done for me? Things so undeserved, yet you give to prove your love for me. The voices of the million angels could not express my gratitude. Bisan pag kinabuhi na to, dili igo sa pagpasalamat. Let's stand in the presence of God. Are you saved, igsoon? Naluwas ba ka, igsoon? Gihinluan na ka. Sanglahon ka, pero nahinlo na ka karon. Pangayoon na to nga, Lord, makabaton ko kinaiya nga papasalamaton. Dili ko magbagulbol panahon nga dunay problema, nay kalisod. Akong tanawon ang kaluwasan importante kayo kaysa pagkaon nga wala. Importante kayo, Lord, ang imong pagluwas nako kaysa akong gibati karon. Importante ang imong promise nako, Lord, ang kinabuhi nga walay katapusan. At taga na tong importansya ang gibuhat sa Diyos ato. Pila ka ang nawala, wala na mo balik. But thank God you are here. Ni Aka, siguro kung ka problema, siguro nagsakit ka, siguro nagkagubot sa inyong balay, pero ni Aka, matugyog ko kay magpasalamat ko sa Ginoo. Because 2023, giluwas ko sa Diyos. 2022, 2021, giluwas ko sa Ginoo. Di ko malimot sa kaluwasan akong naangkon sa Ginoo. Sharabasan the Lord, hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Remember the goodness of God. Unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi.
unsa siya ka maluluyon nga Dios sa imong kinabuhi. Ayaw himuha nga ang pagpasalamat kana lang maayo ra nga butang nadawat nimo, kundi bisan pa sa dili maayo nga imong nasinati. Still thank the Lord because He is good all the time. He is faithful all the time. Sharabasan the Lord, hallelujah. Ooh. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Atong awito ning pamilyar kay nga awit igsoon. Give thanks with a grateful heart. Thank you, Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks Thank you, Lord. with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And Ato ning awito ning son, hinukad gikan sa atong kinasuluran. Nga Lord, salamat for giving me your only begotten Son, Jesus. Thank you, Lord. Kaniadto, Lord. Weak but I am strong. Ang uban mingon nga ako, Lord, pobre pero karon nadato diha kanimo. Kaniadto Ginoo, bungol karon nakadungog na Ginoo. Buta kaniadto karon nakakita. Give thanks. Woo! Thank you, Lord. give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now Let the weak say, I am let the strong. weak say, I am strong. Let the poor say, I am Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the blind say, I can see. Let the deaf say, I can hear, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Bungatong pasalamat sa Diyos, Igsoon. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Hantod karon nakaplagan ko, Ginoo. Second to the last month of 2022. Daghang kay pagsulay miabot, Lord. But here we are, Lord.
kayo, Lord. Salamat, salamat sa lakaluwasan, Ginoo. Salamat sa kinabuhing walay katapusan, Lord. Salamat sa pagigugma ni mo namo, Ginoo. Wala mo lupa ni mong gugma sa dakal na may kalapasan, Lord. Salamat, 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 salamat! Salamat! Woo! Thank you, Lord! We give you praise! We give you praise! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Hallelujah! Salamat o Diyos! Thank you for that blood, Lord, na naghinlo ka na mo, nagluwas ka na mo. Muna'y pinaka-importanting butangan na dawat na mo, Lord. Ang kaluwasan sa among kalag at ubangan mo. Salamat, i-sustain me, Lord, sa mga negatibong panghitabo, pabot sa mong kinabuhi, dili makapildi na mo. Sa paghatag og pasalamat ni mo, Ginoo. Kung nakita na mo, unsa ka kamaayo, unsa ka kamaluluyon, o mahigugmaon nga Diyos. Thank you, Lord. Thank you for your presence this morning. Dili enough among kanta, among nahatag ni mo, but Lord, i-sustain ang among kasing-kasing sa pagkamapasalamaton. Ang among mga una-una, among kinaiya, Ginoo, mapasalamaton. Kaysa diyang mapasalamaton minimo, ang uban ng mga relasyon namo, mapasalamaton nami, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Lord. In Jesus' name. At aga na itong kusog nga palakpak si Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Woo! Amen. Panglingkod mo.